buhat o ato ati manam karon ang mga tampo na to sa kababae nga napatago lang sa nga Gloria, Gloria. Okay, buhatan kini duwa sa radyo ni Ray Arellano. May garang atong sender, si Gloria. Kini akong bana, di man tani siya tapulan, pero ang nakaapan lang kay hingatugon kaayo. Labi na dito siyang gitrabahoan. O di pa maayong mo trabaho, hagbay ra na siyang giputbol. Oy, kay sige katog silang gitrabahoan. Naka-award ka din siya silang gitrabahoan og Most Sleeping Award. Pero kung ano na problema ko, ingon ani ang mga paghitabo. Niya tungo. Makalingaw ro kantahan na. Next. Puls, ikaw, Puls. Ay, Ikaw na, Puls. yun lang ko ni mga ito katahan. Bakit na ako katahon? O tindira lang ako katahon, o tindira. Klaro di apre. Nakalimutan ka sa paborito ni mo kanta pa. Kalimot ka sa title. Ako, limot sa itol, bro. Yun lang ko, limot lang ko sa lyrics sa kaduhan kong kanta. Manaday ka kanta dadong. Mana. May kinatiwas ni mo no. Usahay ang kurus. Maora man, diha na makakutob, di man ni mo matiwas. Dili matiwas pre. Ngano di man matiwas? Wa ka sa go sa lyrics. Ay kasag-o man na siya, pero di lang gid niya matiwas. Ngano man? Nakatuog man. Grabe. Asa ko to. Lagi. Lagi, tinoon bitaw na. Tara, garbiha. Awa, tarawa. Oh, oy. Awa, tarawa. Awa na, bumos ito na eh. Masama na? Hagok na na. Pwede hagok ka taon. Himala. Saan ka? Himala. Pagkakidot! Asa man to sila si... Pare-puldi o pare-kukoy? To ana. Ay. Niuli na. Unsa ang natuog naman sagka. Nanguli na lang sila. Unsa ang ilang host natuog man. Nanguli na lang. Wang ako na din nila. Nanguli lang sila ngawam ng head. Ilaw na dadong oy. Natuog man gani ka nga wa mananghid. Di nanguli silang ilang wa sa mananghid. Naku, sa day. Pabalik ka to sila day. Doon pa may usak kulong ni ko na. Ay na lang dadong. Ay na lang. Paita baya ni mo oy. Matuog pa lang kag kalit diha. Mura man kag guway tuog gabi eh. Sa sunod ay napanawat og mga bisita kay mauwaw ta nakasabot ka. Nayabag na tog. Ahak nito hana ay pagkakita. Mao ni akong bana. Mao pa gani imong istorya ini kataod-taod. Ako na lang mabantayan nga naghagok na. Haskang paita. Unya. Sa maro na ni Maho. Imra na ni Mahong sunog. Hala ang kusina Ginoo ko. Hala, nagpuot ng aso. Ay, Jesus Maria Sibe. Dadong, napahin mo giluto ay. Dadong! Unsa man hitabo Dadong? Wang na eh. Pida, prestahin gud ni. Wa na ko bantay na. Unsa man kang galuto nga napaig man imong giluto? Kuno katuog ko day. Sa? Udah wa ko kabantay nga nakatuog lay ko. Wa ka kabantay? Unsa ano pagbantay og natuog na makaka? Buang nga eh. Ay, di mahimo Dadong. Kinala ipatan-out ta kag doktor. Ha? Ipa-check up ta ka. Ay sus ni mo day no sa gasto-gasto lang ka anay. Natular raman nas tao nga matuog eh. Ikaw di ka matug. Una sa normal ra nas tao nga matuog eh. Normal lagi, pero kanang imo nga matuog kag kalit dili na normal, abnormal na na. Unsa? Oh my goodness. It's impossible. Ha? Impossible. May hagok na. Paita. Kakiduan yun. Mao ni akong bana. Di lang ni mo hibawaan nga makatuglag kalit. Basta nagsulti anay pa mo. Unya usa kay gayon ana, dugay na ulis Dadong. Asa? Saan mo yung napito eh? Buang nga, nakatuog. Nasad ko na. Basta pa nga. Nalapas man ko. Layo na kay amo ah. Yapak na ni. Inigbalik lang kumanaog ang kalakihan. Hakay, katuog ko sa kuwi. Wala ko kabantay nga ni Aki na dito sa amo. Kakitur. Inigbalik na yung kumanaog. Bas. Oh. Masih problema pa. Mas, karang ipokaw lang tika ba? Why problema? Ipokaw tika bro, balik naman taon ka din sa mong parkingan taon, ha? Asa mo yung kamanaog? Balik lang ta sa mong parkingan.
Nasa mo yun ka? Anak ko sa may mabulo eh. Nasa kay laglay, boss. Buray na ba eh. Nagyahak na ni. Samling urasa ron. Asa naman is dadong, eh? Mingit-kit naman lang o pa man na uli. Nag-overtime ka, to. Oh, musta ito si Judy? Still laning tawana, ha? Ay, naanay. Siya na rin niya. Anong karon pa man ka? Ganiha raman imong off. Kasi nag-overtime mo? Wow eh. Nga anong karon pa man lagi ka? Wa nga dahil sa kong sakyan ba. Pida, gandang haglang driver. Nga naman? Taghagay na unsa. Gilapas ko sa kong nauganan. Wa ko gihunong. Pida, nya, layo naman kayo di. Wa na kong naog. Huwag lang ko nagtuyok nga. Padog balik ang jeep. Anong? Unya? Pagbalik ron kay gilapas na masad ko. Pida, wa na ko gihunong sa akong nauganan. Wasa rin ka manuktok ka manaog ka. Na, wa ko katuktok oy. Nga naman? Tuog ko. Mao na di ha. Pasangin lang pa ni mo driver. Bitaw. Bidon, nakatuog na masad ko eh. Naunsa man eh. Ay, murag nagduda na ko ana imong kahingot tugod na dong da. Sa duda ka unsa? Di masad na matawag na tog katapulan nimo. Kay di masad katapulan. Hingatugod lang gyud ka. Ka mao bitaw dayo eh. Mao nga kinahanglan ipatan-aw ta kag doktor dadong. Oo. Ipa-check up kita ka. Bitaw nga ipa-check up ko nimo nga. Wa mo ko sakit eh naunsa. Kana imo kahingatungon di ay. Muna ko ipatan-aw kay di lagi na normal, abnormal gid na. Dahil Gloria. Ay dadong. Lingkod dari. Paabot ang kadiyot sa doktor. Nasa ni doktor. Natuog pa. Pasig pare may sakit. Ay nalang saba oy. Paabot ang talingkod diha. Di matulog sa kadiya ha. Oh, nana ay. Nanang doktor ay. Ay saba ha. Hello. Ay, mayong adlaw dok. Ay, pasensya na mo. Ganina ra di ay mo. Dili pa kaayo dok ay dok. Mao ba? Nakatuog manggug ko. Kining unsay ato, kisa may magpa-check up. Kini akong bana dok. Ngano, naunsa man eh. Naunsa di ay ni siya, naunsa di ay ka, sir. Dadong. Naunsa ko ka uy. Sir, naunsa ka. Hoy! Ambot dok kanang ambot. Yapag. Ini ako asawa dok. Eh naunsa masya mahinuwa ang nibaw sa akong sakit kay sanako nga ako may tag-iya sa akong lawas. Uy, ano god? Sabad ay pataka lang ko tapi. Kaya unsa di ay sakit niya, ma'am. Naunsa di ay ni siya. Dok, kanang na problema ko na akong bana, dok, kay mukalit man naghagok. Di ni mo mahibawan, nga bisa nagstorya pa mo ron, ini kataod-taod, makatuog na, naghagok na. Karon ay, siya rong mihagok, dok, ay. Taka man kada Gloria oy. Aw, apin ako natuhog ka diha. Isa din may hagok, oy. Dok? Doktor? Bungot si Toy. Natuog man gusto gudi ay ni. Ganganga pa ba? Unya ang ipo nagtakom. Gustiso ka na. Hagkakidert. Mangulit ta dadong. Mangulit ta. Naunsa mas tong doktorahang among giduo labaw pa masag hingatugon oy. Mukalit laman sag hagok. Ay wa gid ba check ups dadong. Mao nga pagkaugma ana gidana na nako siya dito sa usa ka mananambal kon albularyo. Ay, nenatas bahis albularyo dadong. Huy dadong. Huy. Oy, unsa day? Ay si katug ya oy. Asa man ta? Ni altas bay ni iyo bosyong ang gika intapang albularyo. Mao ba magunsa man ta dinhi? Magpatambal. Unsa may sakit nimo? Dili ako, ikaw. Pero og di ka mamaayo, murag ako na say masakit ini. Aso kita di ada magpatambal ani. Ikaw ra. Oh, kita nasakit sa kaka. Og di ka mamaayo, posible nga ako na say masakit. Masakit ko sa kasing-kasing sa kong konsumisyon nimo. Hakbe nimo. Dali na, manood na ta. Dali mo. Sod mo. Dayon og lingkod. Hey, salamat iyo, Bosyong. Ni ami kay magpatambal lagi unta mi. Naibaw ko. Natag-anan ko na ka na. Nahibaw na ka iyo? Ako pa. Ni amo kay magpatambal mo sa inyong sakit. Siya raing ko, akong bana. Naibaw ko. Ako pa.
Suratag ka na ni mo iyang sakit iyo. Oh, ako pa, ang iyang sakit, kuan sa Kuan iyo, dali siyang magkatug, bukalit taghagok. daan pagyod lagi ko. Maugi ako nataganan nga sakit. May ebidensya. Unsa may ebidensya iyo? Nay, mata niya ay napuno sa muta. Sakit eh. Yo, kanang matambalan pa ni akong pagka-igatulgon kayo. Nganong dili? Ha? Ako pa. Kabali ang tao na siya iyo. Kaysa pagkatinuod lang na problema na dyan ng iyang pagkahingatugon. Kay kausaan na, hapit may masunog. Kay nagluto siya sudan nakatuog. Ang iyang giluto na paig. Ug perte ng asuha. May kani kinaabtan ako. Ay kunwa pa, ambot. Tingalik og daw gito ang mubay. Tabali ang tao ng iyang sakit iyo. Ha, mubayad ko bisag pilay imong pangayoon. Ay, dili man ko mangayog bayad, Inday. Mudawat lang kong donation 500. Aw, 500? Sige, basta mamaayo lang ni siya yo. Kadiyo, kaya kung kuhaon ang mga ingredients. Paghimo og tambal, ha? Katog lang usa diha. Na, Wapagani ko kahuman og sulti, hagok man dayon pagkakidot. Hala, sige, wata ko ha. Kay maghimo kong tambal niya, ha? Nay, imna kada adlaw, ha? Mauni imong imnon kada human o kaon. Kaya na ako'y gipainom ani, mas grabe pa sa imuhang sakit. Sumli sakit niya yo. Ang grabe itong iya, kay magstorya me, mungutan na siya na akong tubagon. Nigbaos na akong pangutana, di naman katubag, Ano man? nagkatug na. Mao nga epektibo kayo ng tambala. oo niya, kanang kumusta naman ang iyang gipatambalan ni mo iyo? Ube balikan he, siga na kayong mata. Dili naman makatug. Maong siga na kayong mata. Kay usaon, akong ang instruksyon niya, kada human og kaon, pamahaw, paniudto, o panihapon. Unya ingko? Usaon nga mo snacks masad ni kaudto. Unya, dito nga gabi, kaduha mag-snacks. Di kaduha sa bueno, may ning tambal tungang gabi. Naubedos. Dili na hinoon katog. Siga, nakalog mata. May gani kay bibalik man he. Karon, nauli ana. Mauna nga ikaw, katurag yun ka mainom aning tambala, ha? Kada human rag yung kaon. Pamahaw, paniod ko, o panihapon. Ayaw ay apel ka ng snacks. Okay, Inko, okay. Unya, dili man dayo na mo epekto, kay dili man na akong kausara, kuan, gama, mawa dayon. So, para pagpaganga, dili yun makatog, bantayan ni mo siya, ha? Tanaw ganin ni mo nga murag makatog na, pakurati dayon. Papakuratan iyo? Pakurati yun as in, kuratan yun ba? Nay, kabiyong muna na. Wano ka. Ganga yun na yun, ha? Basta mapiyong-piyong na gani. Kapadung naman na unya mo hagom. Pakurati yun na yun. Nakasabot, ha? Inday. Unsa may nga ng imong tambalyo? O na kita akong kuratinizer herbal medicine. Nay, piyong na sa day. Pakurati. O niya pa na ining tambal. Pakurati. Ako'y mukurat iyo? Usa man day. Kamu may mo permeng mag-uban, so ikaw yun, makapakurat niya perme. Pakurati. Kaya nanay, may piyong na. Dali, pagdali. Awa. Huwag kang nang duka. Permanentihan ha, perme ha. Layo na sa katuig, anay. Usa tuig? Uy, ginoo ko. Usa ka tuig ang magsigig pakurat ani niya. Iyo. Maugid na. Gusto magkakang mamaayo na siya sa'yo ang hingatulgon. Pakurati yun tayo na. Ginoo.
naman hinuong ko anong sitwasyon na namo. Kay laliman ka no. Magsige kog pakurat niya. Usahay labi nagna ang bibisita o ka istorya o niya upi yung iyang mata inig-pakurat nako. Hastang ang bisita maapil ka kurat. Pero nakita ba yan ako nga dili na kaayo siya hingatugon? Ipinto ka to sa tambal o sa pagpakurat ako niya. Murag nahadlok ko nga sa tanto na kong pagsigig pakurat sa kumbana no. Pura naman hinog ako'y mabuang aning kalakiha oy. Mo gini akong problema unsaon ko man kani akong bana? Sakit gid ka ni niya o mao gini iyang naandan. Pero sa una sa uya pa di man ni siya ingon ani. Hala oy unsa may akong buhaton oy? Unsa man og kamo ang pasultihon? Gloria. Dr. Picking Lim at Press, Dr. Picking Lim, Dr. Elmer Habagat, o si Dr. Pinya. Kumusta ka mo tanan diha? Hala. Mao ni ang problema kanang hingatugon kayo, mao tong gipatabala ni Ate Pres. Ang iyang problema kay niingon man nambal sayo na kay naday, manay painom ni ana na unya kada piyong niya kanang muhanan ni siya katulgon pakuratan nimo. Oh. Singgitan mo pagkurat. Di magalang sa glibintador, oy. Oh, Ang problema. Mao ni problema kaw ni Ate Pres ka. Turututot sa ganang Pasko Oh. sa mga bata. Oh. Apoy ba sa kanang mo pakurat ka? Sige pagpakurat, no? Ay, Dito lang ganang. Ina na pabuhol sa katong pabuto sa to sa Pasko ganang sa mga bata. Karurot. Oh. Manaling ka. Ang ako lang ang asawa mo may masakit og insomnia kay magbantay mo sa pakurat. Mausad. Listen kayo ni Oh, kalaki. kanang- Makatog siya sa gabi iting Oh, katog na. kuan ma'am, kana dito naman kag kanang albularyo, hay maayo kwadto po kag doktor, kanang espesyalista. Nganong makatug man siya ka, unsa kay problema niya, mo na iyang kuanon nga ngano mahingatulgo na telik na ay problema. Kasagaran Inana yun si Ate Pres, kanang istorial mo ka diya, tinitaw batog. Pero dili high blood. Dili high blood. Ano Tuhan. siya? Painom siguro di kape, no? Kanang mga, para di magduka ba, probida. Adi ba ni ato na to sa doktora katong doktora Oy, nakapusad. nakatug ba sa doktora kay tiguang Uwan mo naman. sa doktora, mabay una na tog. May katarungan ang tiguang ko makatug kay mao man si kuno na. No? Di, Oo, magidara na ka. Manang ako lan tiguang naman ta. Ah. Maningwa si kundi ko katug maglingkod. Lisod ka na makatog, maglingkod. Ang kani mga idaran dalit ang katong Ganun sa ka na makatug maglingkod Oh. no nga tiguang na kaya. Usay. Lisod ka na, inana, Ate Pres. Magngangar, bagyo ka. Basta makatog ka, maglingkod, magngangar. Yung ka, ano ka na? Ang kani mga Os ato nga, ang suwang. Adili ka na may umoy. May umoy. Unya mabako sa tano, mabako sa tano. Kasagara sa mga idaran na inotampunga kana dali kay ta makatug bisan kana watin taog seminar at the press correct. kanang musimba. Nasimba. Oh, dali kayo na Ganun ka magduka. dali kita Oh. labi na ganang naay mo misa nga pari nga dili kayo. Hinay kayo? Yuhiday na may kanang- hinay kay oh. tingog nga pari, di ba? Ang gipari nga hinay, di ka kadungog. Oo, di ka ka, di mo ba sa isulti, makaduka, uy. Pero lain na, Ate Pres, no? Og kinana ba ka nang musimba ka ba nga, murag, ang pari, murag way ganang mo misaw, aw, way ganang mo humili, murag way lami mo Wala musimba, no? dry kayo bitaw. Oh, bitaw? Wang, Sahay basta musimba ko guliat Priscilla kanang adto jud ko magpaatubang sa kanang loudspeaker kanang sa speaker sa sound. speaker. Ay, aron Nga maklaro ang iyang kuhan, oh. Oo. Na musimba bitaw sa ko sa una sa Oslo so wapa ang COVID. Ari jud ko sa gawas kay katong trumpa nga nas gawas. Ang ganas kilid sa simbahan Mo'y gibutang mas madungog maklaro yun. man ako. Oh, madungog yun ni mo. Matulog man Tinod ako. bitaw. Kay usay, kayo. masiga pa minaw. Di ka kuan ba? Labi na dito sa Pardo Puria. Kuan tong dunay pari kani ato nga tiguang na. Nga bisag naa pag ato bangalan. Hinay kayo sulti? Tiga. Hala, kusam na to pagkaibaw ni yung gisulti nga. Mura magtiguang naman Kura gud. kaila ko na pariya. Adto sa nga adlaw ate. Tiguang naman gud. Iguang na. Mao Umisa kaya po rin sa buha sa unang turis. Ganun Mao ba? naibisa. Sus, tugaya mahuman. Alas 5 ang misa. Kanang misa di Galyo sa una. Alas 5. O siya mo misa. Sus, ba alas 7 na hapit. Una mahuman. Tugaya noon. Sus, pero buyag na. Adto man sa nga adlaw ni simba ko guliat. Nagduka ko. Ano man ba? Oo, nagduka ko kay medyo kanang makaduka man katong mga pare puriyal gaba. Nga, sa mga joke. Pagpangalawat na, kanang piskay akong mata. Uy! Ano ba? Ano man? Oo, doon naman itabang og pakalawat ka na bitong wala pa maordinahe ka ng brother. Mura sa artista ang naong.
Tanaw na ko, kisa man nagsutana raw, Oo. siya magkuhan, kay mutabang raw siya hungit sa pakalawat. Yeah. Brother ko no to, wapa ko no to mapare. Yang nang, burak si kinsa masad. Tanaw na ko, mura magsi, kanang, tanaw na ko, mura masag si Alden Richards. Unya, batanoon ba nga kanang brother pa, Alden. hapit na mapare, taas og buhok niya. Sa yun na ka, nagpakalawat na riban, gilugpit siyang buhok dire, kaya taas mo siyang buhok. Nadres may agtang na riban ko, kagwapo sa pare. Ito naman, nakamata ka kalit. Unawa akong duka siya. Di pa man na pare ba? Brother pa man. Kung Ala, no? taga-asa ka siya, no? Pero isko mo yung tagsimba, di pres, kaning ato ang Mr. Digalio ba? Anong giwa ba, no? Tingali tungod sa kadaghan tao, biya Oh, ko sa biya. tapok-tapok. Dili mo makontrol ang tao, Oh, anak. online lang yapon. Oo. Oo. Nakasad, no? Di mo control, no? O, di makuan. Balikan na to tong Cinder, no? Si, Binhor. Binhor, yan na? Ay, Binhor. Sige nga. Binhor. Katong iyang asawa nga kadang na problema taon. Si... Katubang Si Gloria. Gloria. Gloria na bandera. Si Oh. Gloria Labandera. ato niya sa tanaw niya o kanang niya, ato naman siya doktor. Isuway og daog laing doktor, gawas atong doktor nga magduka sa no? Naaman siguro ipainom raan natin, pres. Nga di ka magduka. Kasi karon sa dalay makatugat Kape? at press, di ba Kape. kanang Ay, say, dili anak lan. di ba kasagaran Electrolyte. di ba kasagaran kung Oo. dali ka magduka ka ng high blood o ka ng taas og sugar? Kana ina na tingali, Oo. doon na sa diferensya nga Oo. nga magduka gid si pero. Dadala po siya laing doktor, ma'am, no? Pangitagsikan opinion. Ay, na nagdupyo. Dai, Gloria. Pero tingali biya ko ang og vitamins. Oo. Na may Basta na Lagi, no. pakita niya naglaing Nga luya yang lawas dadali makatugtog kay luya na. Nga kay kwarta, pwede ka ito mo dadasa ka ng, pwede ka ito mo i-consulta sa private na hospital. Pero, ari, ha? Si Jay lagi ko no. Og dili, ari ba sa government hospital yapon para masolbat na imong problema, nga hingatugon ni mga bana, no? Kaya ikaw magsigpakurat, ikaw may masakit na Kapoy biya na mo sige kag pakurat. Oo. Salamat sa pagparangat niya, Tonto Lumanon. Kuna ko ang Paso Dihon.